Sa di aday corona guys. Wa pa mi kauli dito sa wala pa mi kauli dito sa Bohol kay paabot kami sa mo ang kanang schedule sa kuan guys. Balik tapos sa gawas kay grabe inita ari lahi dito sa kuan guys, lahi dito sa Bohol nga bugnaw dito kay nakagawi kahoy sa ari Nakapiso bulo tabalon init Nakapiso bulo sa tabalon. sikit-sikit pud ang bahay na rin kay sikit-sikit pud ang mga balay ari dadagan ka atong mga bata ari naman kayo mga Pagkuha ka ng dako pagkumangkon nga balon. na sila oh Nakita on. tinda-tinda po sila diri guys, nagtinda-tinda po daw ang sister-in-law si Lotlot, nagtinda po siya, tinda-tinda papitix kwarta tara. Lot Lot dere pabira tagpila marimuhang kuan are imong balon are pa tagpila ng hubot are Nagpiso! tagpiso kuno kay dahil mga kititay ari oh mga pag-umangkon sa Hong Paris guys oh mga pag-umangkon ni Slaperty nagaana oh dapayosa oh unya atong tanawon ilang baligya ilang tinda mo ni guys ilang tinda na silay baseball napo sila chicharon napo santol o diapod kang lut-lut ari atong tanawon ning kalot pang bitix kwarta ni guys pang bitix kwarta sa mga bata nilupan na lot nilupan na iba pa yung wala tipo direct tindira direct tindira nam guys jaijang pa yung wala nilupad na Lupad lagi, patay mo tayo. Okay guys. Pusa pong. Pusa. Kayo dire guys. mo na yung sitwasyon Guys, dire dire guys na mo. Dako na kay nenang. Ay, puskil. Aray na pa mo iro ah. tagpila man na dahil kana tagpila man na Piso na. tagpiso na guys ug gusto mo mo Guys, Mari dire guys sa mobo. Tagpiso-piso ra. kailan mo gaan pabot. Sakay lang kuno mo pambot are. Tagpiso na lang. Tagpiso ka na. Unsa? Why im? Napayalo-halo tagpila nimong halo-halo day. Ha? 20 wadi free ana di ay. Dito ba wala mo lolo? Tita ginserum na sa una kay. Wadi free ana. Napakipig. Why free di ay kay pandingki. Okay. Unsa? Mao na guys. So, mao na si Lot-Lot. Ang akong sister-in-law nga gwapa. Mao na yung mga tinda oh. Hi guys. Tay kalingawan. Ayan. Ito ato akong ang ugangan guys. Ta dito akong masalipdan kay dai mga bata diri nga na. Oo, hikay kayo da mga ugangan guys. Mo na siya ang ugangan dayon. Mo na dayon. Akong mga pag-umangkon. Mga sister-in-law nako. Mo pa may kauli diri jud guys kay mo ni guys ilang tinda na silay baseball napo sila chicharon napo santol o diapod kang lut-lut ari atong tanawon ning kalot pang bitix kwarta ni guys pang bitix kwarta sa mga bata nilupan na iba pa yung wala tipo direct tindira direct tindira nam guys jaijang pa yung wala
Nilupad na. Lupad lagi, patay mo kayo. Okay guys. Punta pong. Pusa. Lagi dire guys. Mo na yung sitwasyon dire guys. Dako na kay nenang. Ay puskil. Aray nang peso iro ah. Tagpila man na dahil. Kayo. Kana, tagpila man na. Piso na. Tagpiso. Tagpiso na guys. O gusto mo mo. Guys. Muari dire guys sa mubo. Tagpiso-piso ra. Kailan mo gaan pambut. Sakay lang kuno mo pambut are. Tagpiso na lang. Tagpiso na lang. Unsa? Why im? Napay halo-halo. Tagpila ni mong halo-halo dai. Tinaday. Ha? 20 waday pre ana di ay. Tito, wala. Ha? Tito, ginserum na sa una kay. Waday pre ana. Napansinig. Why pre di ay kay pandemik. Okay. Unsa? Mao na guys. So, mao na si Lot-Lot. Akong sister-in-law nga gwapa. Mao na yung mga tinda oh. Hi guys. Ay kalingawan. Ay nga. Ito ato akong ang ugangan guys. Ta dito akong masalipdan kay dai mga bata diri nga na. Oo, hikay kayo da mga ugangan guys. Mao na siya ang ugangan dayon. Mao na dayon. Akong mga pag-umangkon. Mga sister-in-law nako. Wa pa may kauli diri jud guys kay unsa. Agan guys. Mao lagi. Agto na me. Kuti kayo among biyahe. Biyahe karong panahon na. Kating kuti ha. Sa diha gahoon. Huwat sa diha. Agay pisko. Sakit. Tapak ko. Lahi kaayo dito sa Tagbilaran nga gipuy-an nga perting pagkamalinahon jud dito dili gyud ingon nga saba ag dire mabaguan jud kay Tindahan. daghan kaayo mga bata nga sikit-sikit pa jud ag balay perting kalimuot jud gwanta lang ta kay wa man tay laing kuan mao man jud ni giningaw na ko sa akong mga alaga ngadto kung mga si Coco, si Masia ug si Tyson unsa na ka to dito. Si King unsa na ka to Ginoo ko. I want to cook. Di ra ba sila pasalig niligo nilang si Masia ug ni Tyson kay hadlok sila kay karaming dagkuang iro. Ginoo nang biningaw na kaayo ko nila dito. Ano lagi to dugay pa mi makauli mga katapusan pa siguro hangin-hangin ra ba kay habagat. Mahadlok ra ba jud ko mo biyahe ning habagat kay kusog kadyo ag baon Ginoo lugpad-lugpad atong kabuhi ani. Okay. Ani ka pa Nangawan siya. puhon maloyong Ginoo og kuan. Nangawan siya. Uli mi puhon nga malinawon ang panahon dili magangin-hangin kay malawan ka ba kaayo kog biyahe nga maghangin-hangin. Grabe ka bawod. Update lang to sa among kuan ron kay dugay kami kauli mga katapusan pa siguro kay dagyot man among schedule sa swab test kay maghuwat pa kuno sa among result ana guys. Dili basta kung panahon na lisod ibiyahe jud lisod kaayo. Puti kaayo. Ja. Nayaw na sila oh. Ang kikay. Lahi gud kayo guys dito sa amo ang igsoon dito sa Hipuy-an. Dito ka kakitag bata dito si Kinkin ra jud ang bata ngadto. Makita mag-vlog ko at lain. Diri pati daghana. Jamayong udto guys, diri na lamang pud ta. Giningaw naman po kong vlog-vlog, mao nang nag-vlog, po kong hirit po kong vlog, kay giningaw na po kong vlog-vlog lagi. Hirit po ko. Jamayong uto guys, hanggang dito na lang sa sunod. Babay muna tayo.
Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye guys. Mayong udto.